Stop lang sa day, stop lang sa day. Late, late. Ay. Mao ni ang street dance sa munisipalidad sa Pinamungahan. Karon gakita si Cebu Governor Gwendolyn Garcia.
San Tudela. Dugay Pangdan, Bantayan. Dugay Pangdan, Bantayan karon ang munisipalidad sa Carmen ang garepresenta. Kani ang street dance sa munisipalidad San Carmen. Sinulog sa Carmen. Wala pang liluan, wala pang dalagete, wala pang naga. Pangtulo pa lang ni na contingent para sa Pasigarbo sa Sugbo 2022 mo ang munisipalidad sa Carmen. Wala pang liluan, ma'am. Wala pang balamban, ma'am. Pangtulo pa lang ni. Pinamungahan, Tudela o Carmen pa lang. Wala pang Bourbon, wala pang Tuguran. Ang Alcoy o Cordoba, wala pa. Tulo pa lang ni mo ang pinamungahan, Tudela o Carmen. Presentation sa munisipalidad sa Ronda Mawang Humba Festival. Kinsa na diha ang gigutom? Lamay kayo. Pasigarbo sa Sugbo. At pang-upat pa lang ni.
Sugbo 2022 mao ang munisipalidad sa San Francisco. Mao ilang Suli-Suli Festival. Wala ko dapit sa judging area kay lisod kaayo ang sitwasyon dire. Na ako dire sa Capitol kung asa maggikan ang street dance competition.
Mao kini ang ikasiyam nga contingent para sa Pasigarbo sa Sugbo 2022. Pangsiyam ni nga contingent mao ang munisipalidad sa Uslob, mao ang Tuslog Festival. Natay 50 ka contingent karon, pangsiyam pa lang ni. Pasigarbo sa Sugbo 2022 mao ang munisipalidad sa Talisay, mao ang Halad Inasal Festival.
Sunod kay mo ang munisipalidad San Alegria, mo ika-11, ika-11 contingent sa Pasigarbo sa Sugbo 2022. Karon kay napatas sa Talisay. Walang pang liluan, ma'am. Karon kay Talisay pa lang. Mo ang pang 10. Pang 10 nga contingent sa 50 ka contingent para sa 2022 nga Pasigarbo sa Sugbo. Ang liluan, ma'am, kay pang 20. Festival sa munisipalidad sa Santa Fe. Mao silang ika-14 nga contingent sa 50 nga mga partisipante.
of Naga mao ang Dagitab Festival. Ika-15 sila nga partisipante or contingent sa 50 ka partisipante para sa Pasigarbo sa Sugbo 2022. City mao ang ika-16 nga contenders para sa Pasigarbo sa Sugbo 2022. Ilang ipakita ang Panagtagpo Festival.
Festival nga girepresent sa munisipalidad sa Borbon. Ika-17 nga contendent sa 50 nga partisipante para sa Pasigarbo sa Sugbo 2022. ika-19 nga partisipante para sa Pasigarbo sa Sugbo 2012. Mao ang Kinsan Festival tikang sa munisipalidad sa Aluginsan. Otro mao ni ika-19 nga partisipante
para sa Pasigarbo sa Sugbo 2022 mao ang munisipalidad sa Aluginsan. Kagwapa. Mauni ang Kinsan Festival sa munisipalidad sa Aluginsan. Kag ninindot sa smile sa mga residente sa munisipalidad sa Aluginsan. Mga gwapa o gwapo. Ika-19 na ni siya. Mao ang Kinsan Festival sa munisipalidad sa Aluginsan. Sir, wala pang pilar. Roskillos Festival sa munisipalidad sa Liloan.
Ikabante sira nga contingent sa Pasigarbo sa Sugbo 2022. Karong tuiga kay natay 50 ka partisipante sa lain-lain nga mga munisipalidad sa probinsya sa Cebu. Karon mao ini ang ika-20 nga partisipante mao an Rosquillos Festival. Pakita ako sa lamig na smile sa Tagaliluan. Gikan sa munisipalidad sa Liloan. Pasigan mo sa sumpo, pasigan mo sa sumpo. Maulupon na kapistahan, ang kadakiyak na sa hulugan. Pasigan mo sa sumpo, pasigan mo sa sumpo. Ika-20 na ni sir. Mao ni ang Liloan Rosquillos Festival. Kailangan kita ko na mag-joke. Smile. Salita. Judge 1 ha, banat na ta, ready na ta. Hugyaw kita ha, hugyaw ta Judge 1, hugyaw ta. Ready, hapit na. Pagsanda kita sa kalamuan, ako nang lalawigan sa tibok kabukuan. Puso ko bahandin sa katawan. Banat ha, Judge 1 ta. Going to Judge 1 ta. Pasigan mo sa suko, pasigan. Ready, sing, smile! Saleta! Happy na sa JMA! Pasigan mo sa suko, pasigan mo sa suko. Kami ang mimig, kana mimig, kana! Sa tibok kabukuan, puso ko mahalin sa katawan. Forward. Okay, forward. Wait lang kay gahuwata sa ilang pagsayaw. Diri sila banda sa may Judge 1 sila mo sayaw. Ano? Okay, happy na tayo si Buto. Stop sa music, kuya. Kuya, stop sa music. Stop sa music. Okay, everybody shout in 1, 2, 3, live lovely Luan. 4, 3, 2, 1! Live lovely Luan! Another 4, 3, 2, 1! Live lovely Luan! Music maestro! Hi guys! Come on, i-shoot! Smile! Let's go, Pilipinas! Mao ni ang fourth runner-up Okay, from the top to.
music stop. Okay, standby dancers for video shoot of our Pilipinas. In 4, 3, 2, Live Lovely Luan, play! Louder, happy ka. Hey! Ano mga music? Bali. Nagbuba music? Ay ba, matiha kayo. Kaya ka lang stop mute, stop audio ban. Okay, play! Louder. Hey! Huwag yung paliho kayo. Hooray! Hey! Mga international na show. Nakakaroon ang Binibining Pilipinas 2022 International. Mauto ang Rosquillos Festival sa munisipalidad sa Liloan.
City of Naga. Gasugod ko sa ilaha, mao ni ang Toledo City Hinulawan Festival. Wala pang puro karon kay mao ni ang Toledo City. Mao ang ika 22 out of 50 contingents ang Hinulawan Festival. Wala pang puro, Sir Jake. Sila ang Toledo City, ika 22 out of 50 contingents. Oo ma'am, human ng Talisay, ika na po sila kanina. Hello mga Kamay TV, pasensya na kaayo kay bawal magjud pumatong diri sa island, diri sa bato, bawal daw, so diri lang ko sa gilid.
Ma'am Leslie, gasugod ko kanina sa Toledo City kay gahanap ko kung asa sila musayaw. Mo gasugod ko sa ilaha. Go down. Ma'am Jovinil, wala pa ang karkar, ika 45 pa sila. Karon kay ika 22 pa lang tamaw ang Toledo City. Again, this is Toledo City. Ika 22 sila out of 50 contingents para sa Pasigarbo sa Sugbo 2022. Wala pang Alcoy, wala pa sa Dang Uslob. Ay, karon mao ang ika-23 nga contingent, mao ang munisipalidad sa Badian, Banig Festival. Tapos na ang Dalagete pero ang Madridejos ug Buljoon wala pa. Karon kay mao ni ang Banig Festival sa munisipalidad sa Badian. Karon sa Osmeña Festival padong sa Cebu City Complex. Ma'am, wala pa ang Katmon, ma'am. Ma'am Jennifer, ang Dalagete kay tapos na. Ang Aluginsan kay tapos na sad, sir. Ma'am Mike, Sir Mike, wala pa ang sambuan. Karon kay gahuwat ta sa ika-24 nga partisipante mao ang munisipalidad sa Asturias. Irepresenta nila ang Lalin Festival. Sir Brua, wala pa ang San Fernando. Ika-26 ang San Fernando. Karon kay pang 24 na ta out of 50 contingents para sa Pasigarbo sa Sugbo 2022. Ang
24 na contingent mao ang Lalin Festival sa Municipality of Asturias. Ang San Fernando kay ika-26. O, kinsa diha ang mga single, masuya mo. Mauni ang munisipalidad sa Asturias, Lalin Festival. Sir Frank, wala pang tabuelan. Ma'am Joanna, wala pa ang Madeline. Ay. Nasiguro sa moving ka. Salamat. Pas na
Sir, Ma'am Melika, mauni ang ika-24 na contingent mo ang munisipalidad San Asturias. Ma'am Mary Faith, tapos na ang City of Naga, mauni karon ang munisipalidad San Asturias. Sir Vince, karon mao ni ang ka-24 na contingent mao ang Municipality of Asturias. Sir Joseph, tapos na ang Toledo. Ma'am Hani, tapos na sad ang City of Naga. Karon mauna ang ika-25 nga contingents out of 50 contingents for the Pasigarbo sa Sugbo 2022 mao ang Municipality of Alcoy, the Siloy Festival. Masugdan na niya. Mauni ang Alcoy, Municipalidad San Alcoy, Siloy Festival. Kabalo ba mo na ang Siloy kay endemic sila mismo diri sa Cebu sa Municipalidad San Alcoy. Mao ilang kakilanlan. Sige pa, forward pa. Stand by. Sige pa. Start direct. Ma'am Rosemary Humanang Santa Fe. Ma'am Jenjen, oo, wala pa ang dumanjog. Karon kay mao ang Municipalidad San Alcoy, mao ang Siloy Festival.
wala pa ang mualbual. Karon kay ang Alcoy ni Munisipalidad sa Alcoy mao ang Siloy Festival. Pang 25 ni out of 50 contingents. Woo! Tapos ng konsolasyon. Karon mga Kamay TV, mao ang ika-26 nga contingent para sa Pasigarbo sa Sugbo 2022. Mao ang munisipalidad sa San Fernando, mao ang Sikoy-Sikoy Festival. Sir Christian, wala pang Madridejos.
munisipalidad sa San Fernando. Mao ang Sikoy-Sikoy Festival.
Jester, mao ni ang ika-27 nga participant mo ang munisipalidad sa Sambuan. Munisipalidad sa Sambuan mao ang Dagayday Festival. Karon atong atngan ang ika-28 nga partisipante or contingent para sa Pasigarbo sa Sugbo 2022 mao ang munisipalidad sa Tabalan Ani-Anihan Festival. Sir Jester, mao ika-28 nga contingent out of 50 contingent mao ang Ani-Anihan Festival. Ni karon ang munisipalidad sa Tabalan mao ang Ani-Anihan Festival.
29 na participant or contingent sa Pasigarbo sa Sugbo 2022 mao ang Pilar, Munisipalidad San Pilar, mao ang Pamugsay Festival. Pamugsay Festival sa Munisipalidad San Pilar.
TV, atong atngan ang ika 30 nga participant or contingent sa Pasigarbo sa Subo 2022 mao ang munisipalidad sa Mualboal, mao ang Kagasangan Festival. Mao dire mga Kamay TV, Kagasangan Festival, Municipality of Mualboal. Welcome, Madi. Munisipalidad sa Mualboal, mao ang Kagasangan Festival. Kamay TV, pakitaan inyong suporta sa mga taga Mualboal. Ma'am Ofelia, tapos na ang munisipalidad sa Badyan.
karon mga Kamay TV ato atangan ang ika-31 nga contingent sa Pasigarbo sa Sugbo 2022 mao ang Bantayan. Mga taga-Bantayan, ipakita na inyong suporta para sa Palawod Festival. Ika-31 nga contingent mao ang munisipalidad sa Bantayan, mao ang Palawod Festival. Palawod Festival.
taga Bantayan, ipakita ang inyong suporta. Ito lang naarig dyan masingga. Masingga ni dyan. Masingga ni Dilga. Sista. Sista ako. Kita ang may ulul. Uy, naijanan, Zoy. Mga Katmay TV, maoto ang munisipalidad sa Bantayan. Karon atong atangan ang munisipalidad sa Sugod. Mao kini ang ika-32 nga contingent para sa Pasigarbo sa Subo 2022. Mo nila ipakita ang Panagsugod Festival. Uy, ang sugod. Mga taga-Sugod, ipakita na ninyong suporta. Roskilius. Roskilius na Roskilius. Ready na ba? Ready na ba? Bakit na ba? Gang smile, why? Smile. Hindot kayo, kasayawon ka. Otro mga Kamay TV, mao ini ang munisipalidad sa Sugod, ipakita nila ang Panagsugod Festival. Nga pandinig. Ayok, dagan. Inalay mo sa'yo.
taga-sugod. Ipakita ang inyong suporta.
Kamay TV ang mga contingent sa municipality sa Sugod karon atong atangan ang munisipalidad sa Balamban. Mao ang ika-33 nga contingent para sa Pasigarbo sa Sugbo 2022 mo ang munisipalidad sa Balamban Lingaw Sadya Festival. Mga taga Balamban, ipakita na ninyo ang inyong suporta.
Auto Kamay TV ang street dance sa munisipalidad sa Balamban. Mao ang Lingaw Sadya Festival. Karon atong atangan ang munisipalidad sa Buljoon, mao ang Bulho Festival.